karon. Hello, Choy! May gabi Sige. May gabi Karang practice mo sa kuan sa cheer dance sa project na mo sa performance sa tos PE. Puro sa tos PE. Yeah. Cheer dance me. Ambot ang asa min practice ron. Yuta daw nilang marpa. Dato sila marpa gud. Di ba bay? Uy, dato. 1 million hectares. Dagay. Asa mo skin nyo? Ate. Senior sir. Kinyo. Tara, nagun na. Ay kinyo kung kinsa to makita siyang mechanical pencil, ihatag na daw niya. Okay? Bye. So, mga classmate ako Classmate ako. So karon nami sa Tabor Hills. Hi, Asa ta bay? guys. Tabor Hills. Basta guba jud ni cellphone, wa jud vlog. Bisa. Okay, classmate, mga classmate ako. Master Shipo. Na Silaw. Okay, guys. Na si Kay Soto, na tagiya sa kuan tagiya sa purok unsa ka? Practice mi sa mong kuan, children's ba? Ano ba? Ya, mangita sa may gongo kay padung naman kuan sa November sa. Yes. Di ba? Yes, of Ay, course. daro mo Yes. Mga classmates ano, pistik ka po ya. Dinsay, lain yung vlogger. Ay, tagiya din yung syudad. Hi guys, stuck up din guys. Guys, stuck up din ako makita. Di mo makita. Hindi mo makita. Yo, what's up guys? This is Lipat O Vlog. Everyone, the way this are beautiful. Ano paabutan ninyo ngano magpaabutan mo sa tao na. This is gonna be so amazing here. Go. Let's go! Hoy kana sama mo minaw. So ako na guys, kita mo na. So kako ipasugo ka na niya. Sugo ko. But Anas nursing, oh. So karon kay PE na mo sa Friday ron. Next week ay midterm. So ang project sa mong PE kay about sa sayaw. So dunggan niyo karon na PE like ambot ang kanus-ana sa nino ma-post kay ay taka ngay. Nay kuan na si kan. Ay ta maka daog ni. Mara ko game gud. Diba? Daog. Pilde. Pero gusto na daog ka. May mo pinakamayo sa tanan may. Ayos na yun. So, mauna to guys, no? Mauna na yun. Practice sa mga na. Practice may pressure dyan sa mga na. Spoiler alert, pildi mi. Pero, tanaw na to. Ako lagi ko na. Na-appeal ako sa ayan din kay mga natabo ako karon nga week din. So, lipay ko nga. Practice mo niya. Okay na. So, nani si part 2. Paabot lang. Kung kinsa itong paabot sa video, wait sa. Kahit kapoy kay edit. Compile ba ko, please lang.